Yan ang Balitang Express region-wide karong orasa. Utility sa bangko patay human sa pagpamusil sa usa ka sekyo. Suspect nasamdan human mapusil ang iyahang kaugalingon sa munisipalidad sa Polomolo. Patay ang usa ka utility sa usa ka bangko alas 5:50 sa hapon kagahapon sa daplin sa National Highway, Bayan Subdivision sa Barangay Magsaysay, munisipalidad sa Polomolo, probinsya sa South Cotabato. Sumala sa kopya sa report, ang biktima giilang nga si Gino Castor A. Uyones, hingkod na samtang ang suspect giilang nga si Mark Anthony, usa ka security guard sa bangko. Base sa salaysay sa mga saksi, kalit na ng umanong gipusil sa suspect nga sekyo ang biktima gamit ang 9mm caliber nga service firearm niini. Human sa pagpamusil sa biktima, gipusil usab sa suspect ang iyang kaugalingon. Dead on the spot ang biktima samtang gilayon nga gidala sa ospital ang suspect. Padayon pa karon ng investigasyon sa kapulisan bahil sa nahitabong pagpamusil. Samtang Westmincom gikumpirma sa AFP ang usa ka pananambang nga nahitabo. Ikumpirma sa Western Mindanao Command o Westmincom sa AFP o Armed Forces of the Philippines ang usa ka pananambang nga nahitabo bandang alas 10:20 sa buntag kagahapon sa barangay Nilinding, Munay sa Lanao del Norte. Nalambigit sa insidente ang mga kawani sa Task Unit Tabang nga ubos sa operational control sa 2nd Mechanized Infantry Brigade sa Philippine Army. Gituohan nga ang pag-atake gihimo sa mga nahibiling miyembro sa usa ka lokal nga teroristang grupo. Tungod sa insidente, 4 ka sundalo ang namatay sa engkwentro, samtang usa pa ka kawani ang nasamdan ug karon gitambalan. Ang mga namatay nga sundalo sakop sa usa ka Civil Military Operations Unit nga ang pangunang misyon mao ang pag-alagad sa komunidad, paghatag og makataong tabang og pagpaling-on sa kalinaw. Sumala sa Westmincom, wala sila nagpatuman og combat operation sa dihang nahitabo ang insidente. Dayon gipadala ang mga kawani sa 44th Infantry Battalion aron masiguro ang seguridad sa lugar ug pangitaon ang mga responsable sa krimen. Padayon ang ginahimong clearing operations aron masiguro ang kaluwasan sa mga silingan nga komunidad ug malikayan ang dugang nga kadaot. Mariingi kondena sa Western Mindanao Command ang walay pulos, limbungan ug hilabihang makalilisang nga buhat sa maong teroristang grupo. Ang pag-atake sa mga sundalo nga nag-alagad sa komunidad ug nagapalambo sa kalinaw napakita sa hayag nga pagbiya sa bili sa kinabuhi sa tao sa kaayuhan sa mga sibilyan. Ipadangat sa Westmincom ang kinasingkasing nga pakikiramay sa mga pamilya sa mga namatay nga sundalo. Ang ilang sakripisyo sa pag-alagad alang sa kalinaw ug sa katawhang Pilipino magpabiling gihatagan og dakong pagtahod. Ang mga ngalan sa mga namatay temporaryong wala pa ipagawas samtang ginabuhat ang hustong pagpahibalo sa ilang mga kaanak. At ang niyang uban pa mga balita, unya sa alas 9:30 sa gabi sa Weekend News.